kain tayo. Yung ulam ko ito. Tuyo, hindi siya maalat. Thank you sila. Hindi siya maalat na pagkatuyuan. Tabaang. Bayan! Maway action. Prito nga isda. Tapos puset. Pusit. May ink. Alis! Mukha ninyo ay? Hindi na maalat. Lang. Tayo ka dyan. Sayang itong naputol. Parang naputol. Bonjour, dia ba? Ay kabuang dia. Mayos ka nga. Mabot na magpa-print ngayon. Hindi na naman ito matapos-tapos. Wala pa yung customer. Ayaw kumain yan. Ha? Gusto mo? Ayun o, may isda doon o. Parang anak ko isda. Yun yung alam ko yun.
Sabaw na. Sabaw. Tuyo, bisaw-saw sa tuyo. Tuyo, bisaw-saw sa tuyo. Bakit siya magtabang ba? Tabang? Huwag mo isaw-saw yan. Tuyo, yan yan. Oh, isda nga, pero tuyo. Ako nakagahimapaw na akong kuan. Sayang, nakarecord na ba ko? Batayin ko muna.